Pre, kapoy na kayo ba? Lamig na kayo pahuli. Asa man mo pahuli ani dapita no? Kani pre, nya lamig na kahigda ba nya gutom na kayo Pre, asa nindot mga mangita sa Tagatulgan pre kanang isa ka gabi ilang ba kay layo maging Manila gud ba? Tansa pre. Asa man ta karon? Kuag mga building oy. Tara pre, pahinga sa unat. Kipete ni inito oy. Dito sa unahan oh. Boss, pwede mo matana? Ay, unsa man? Kanang kuan boss ba? Naka na ibalan diri Katulgan lang. 24 hours lang. Ah, okay. Nangita mo grom or kanang kapuyan? Boss na from dire nga kanang komportable ta ba? Aw, sakto. Grom din yung gipangita. Ali, sabay mo na ko. Uy. Eh, isuot lang na yung sinilas. Ha? Isuot lang. Siguro ko ba? Isuot mo ka oh. Okay ra, isuot lang na, isuot lang. Isuot na. Aw pwede rin. Isuot sa mo magud ginaubo ba? Nice. Isuot lang. Ay, dito. Sa bisa. Ha? Tani. Wala ni sir. Luka ba? Nasa sir? Ha? Kasi pangalan sa mong unit sir. Ha? Unit ba? Kasi pangalan sa mong unit. Pangalan aning unit ninyo, mao ni ang La Casita de Veral Station sa Davao City. Tapos sa room ninyo, mao ni yung room no, ang yung number oh, sa 120. Sir, dahil po sir. Sir, ayun. Doon ta din sir. Uy. Sir, butangan na kung sinilas. Ha? Sinilas sa kanila. Di na ni? Wow! Nindutan na sir. Uy! Boss, pwede makaluto diri boss? Ay! Ali. Makaluto? Oh, makaluto ba? Mao ni nakanindot sa kondo nga ang i-offer sa inyo kay pwede mo muluto dire. Boss. Diba? Ay lutuanan dire. Napod may magamit nga karahay. Napod tay mga plato, di ba? Plato? Oh, pwede niyo magamit natay baso. Nindutan na boss. Uy! Kung unsa inyo mga gipamalingki, pwede ninyo namay kabutangan dire, okay no? Daan ko kanindot, available boss. dire. Okay. Na libre wifi dire boss? Na free wifi. Ito raw. Wifi to raw. Oh. Kaya gusto mo namin mga pamaliton, nato tayo rep magamit dire. Okay, available po atong rep. Ako may kwan diri boss kanang lutuan na kanon. Na, ay, lutuanan, okay. Tara. La, Ang atong rice cooker na na. TV boss, magamit ng TV. Ay, TV. Pwede. Available yung TV. Kaya TV? Oh. Buka na ng TV? Mukha na ng TV. Sabi no? Tari, kuwan. Ting, good. Nindutan, nigudan. Uy, Okay. Komportable man kay me. Kumusta? Sa diri boss, kinin diri. Ay, naako tayo pa dire. Natay, terrace dire. La, kating nindutan niya boss. Oh, na terrace dire. Pakita nimo ang view dire oh. Mapo kay interest dire. Alright. Bugnaw lagi kayo boss. Ha? Bugnaw kayo ba? Siyempre ang atong aircon. Aircon. Pandara, Aircon, ha? pandara, pandara. Pandara. Okay. Ay TV no? Ang durugan ng diri boss. Ah, dire mo matulog. Ay mo dire. Ba? Grabe ka, komportable. Daw? Ay, tistingi kigda. Tistingi kigda. Oh, di ba? No? Sige. Oh, ang atong aircon. Automatic. Dito nindutay daan boss ba no? Baka engkot sir ba? Wait Okay. na oh. Komportable ra kayo no? Kamay kayo boss. Skincare ba ko naman sa amin diri? Aw! Tara! Basta nakuha lang sa amin dire oh. Oh, di ba? Kita ni mo nang nag-video? Boss, unsa kay address ani diri? Ay, ang address ani dire dire oh. Oh, ano yan? Arezzo, Oh. Doña Pilar, Barangay Pampanga, Davao City, Philippines. Okay? Para asam po ni magamit? Aw, kana. Kung maligo mo yung swimming pool, naman tayo swimming pool diya sa boss. Oh. Mauni ang inyong Ipakita. dito. Okay. Full pass ninyo ba? Full pass. Pwede na makaligo dito. Pwede. Pumunta na ba? Ha? Pila ba bariya na ginamo diri na ugma pa mi mugawas. Ah, okay. Ugma pa man mo mugawas no? Oh, ugma sa Tama. Alas 2 man karon sa Oh. hapon, 1399. Pila? 1-3? Oh, Para para ora na oy. barato na kayo, di ba? Kaya nindot pa joging kundo no? Oh, 1399.
So alas 2 man mo nisulod karon, mugawas mo ugma sa alas 12 sa ugto. Ya, berato nga na boss. Okay. Atur. Ya, Kayo. pwede mo Pwede makalutong-luto. Tanan na, pwede na ninyo magamit, no? Mura lang, pila atong lang dili. Gani boss. Sige, Induta di ako. enjoy sa inyong pagpuyo dire. Di boss, kuha may boss. Okay, monitoron mo. Ah. Mo check in mo og 2 PM, mo out mo og alas 12 sa Ah, ugto. sige, boss. 1,399 ha? Oh. Berato Right. kay na boss. For 2 guests. Oh, sakto Sige, duha mo. duha kami, boss. Og 150 excess head. Okay? Sige, enjoy sa inyong pagpuyo dire. Salamat Bawas kayo, ako kay boss. mag-monitor ko Salamat sa kayo. laing mga okay? Nya, salamat kayo ha. Pil at home lang mo dire. Gani no. Na naman tanan ni. Sige, bye-bye. Affordable naman ni. Hala. Basig ipangako nila tong mga makaon wa ra ba to inabot? Pre, daghanang pagkaon pre. Kaon. Uy. Dito. Libre ni no. Oh. Libre. Libre ni. Kapon to ni oy. Panahon na. Ano? Ba. Ano? Hoy! Wala nilabot, nakalimutan Ha? ko, wala nilabot. Ay, wala nilabot. Ay, may anak unta. Uy.